and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Asa gani to ang imong tata? Nalimot si Kano. Giingan tatakangap. Matay na siya. Ay, utuod no. Mamandi ay, maudi ay nga wag di ko kakita. Ay, pati man sa to siyang papahato siya kay wa man kunti kwarta ingon si Lula. Hala no, purdoy di ay. Dili di pareha sa ako papa. Takang kikwartaya pitaka. Manguha gani ko sahay. Ha? Mangawat ka? Manguha ra oy, dili na mangawat. Kung mangwa ka nga dili manangid kawat naman na Aiza. Bala na oy, bala na. Ako ra bitaw ng papa. Ayaw ana oy. Ano man? Kay kawat lagi na. Kadungog yun ko sa akong lola. Akong gingan nga dili jud mangilabot sa butang. Kay nga dili ako kay kawat na kuno na. Kalain na ng kawatan sa. Dilainan ka dahin ako. Hindi na lang tamigaw eh. Oh? Lainan man ka kanako. Ay, hindi man good. Ganahan man gani ko nga kanang permi kang mo ani dinni. Walang gukatsuko na kuhay sa good. Sige na. Pagawas ng imong mga duwaan kay magduwa-duwa na dayon ta. Ubanis ako, be. Sir? Ulto na. Mga unta. Nagbaon man ko, sir. Dada nagbalik dito sa inyo. O, di ba, ihatag nagkinsay gusto ni mo nga tagaana na. Kay adto ta mga o sa gawas. Uban ko kadyot ka kay... laay kini nga magkaon na ta mag-inusara, oy. Sige na. Pagpili kung unsay gusto nimong kanon. Ikaw lang, sir. Uy, mukhaon na mo ko bisag unsa ko. Ay, ragong pag-uwaw-uwaw na ko, Dalia. Nadugay ka na hinuon nga nagserbisyo ubos na ko. Nag-anam ka na mahinog kaidlas. Ngano bang kuno na? Mauwaw lagi ko nimo, sir. Utla na. Doon na diyan niya ako ipadaan nimo. Inig-off na nimo. Hatag niya to si mong anak. Ha? Usa na ba sa nag-reaction nimo nga mura mangyog kag nasyak yun? Kinahanglan bag yun nga makugang ka? Dili ba pwede nga mo smile ka na lang? Sir, uy. Basta kay doon ako ihatag sa imong anak. Uy, kung maapiki kas kwarta ayaw pagpanaganag tuol na ko, ha? Kay andam lagi ko nga mutabang nimo. Basta sakop nga maayong manarbaho, akong pinalangga. Unsa man ni mama? Na, wagit ko kay bawg unsa na anak. Tanawa lang. Tabangan ti kag abli, day. Sige, aron madali. Kisay daghatag anak Dalia. Si Sir Boyax, ma. Uy, kayo gud niyang nanghatag man siya. Wa pagani Pasko. Maayo man yun na si Sir, ma. Huwag yun na ikipinig na mo nga mga sakop niya sa salon. Hala, munyika kuya, ay! Munyika kuya, Barbie doll! Uy! Barbie doll! Isigit, baya ka! Buutan di kayo na si sir ni mo, ma? Oo! Bilib sa gadinon kong kinaiya ng tawhana dong. Dili na plastic. Tinuod yun nga kaayong ako nakita anak niya dong. Doon na siya'y asawa. Oy! Pero walay anak. Tapos sa Amerikang asawa anak niya, ma. Uy, kalaay. Maog yun. Batik yun kayo magtiayon nga maglinay-anay, ma. Para na ako, wag yun ay ayo. Maog yun. Parehas anang sitwasyon sa amahan o ginahan ni Aiza.
Aris ako sa kwarto maoy kay mag-ilis ako. Dong Jared, dadaan niya gunis kusina ning putos nga kong dadong. At imananak, sudana, gihatag ni sir. Mauwaw man lang ko alang tawhan na gud uy. Ipakaon pa ko, gipabring house pag yun. Tingalig unsa na ha? Amping. Ay, sus ma, wag yun ko bating huna-hunaan ng sir. Kay nahibaw gyud ko nga, ang pagtratar niya na mo mga sakop niya sa parlor, mura ra gyud igsuon ma. Asa man magsugod. Basta, kay amping lang yun. Mag-ilis ako eh. Dali na. Kaya. Kaya, nindot kayo sa. Bi, ipatubang na ko. Oo. Huy! Barbie doll! Lindot Gwapa Jud. kayo siya, no? Uy, ang pingin na. Ang pingin. Gwapa, Jud. Kaya hinatag ra ba na sa sir ni mama? Ang pingi. Akong inon si mama nga mo adtusad sa abroad. Unsa? Aron nga palitan sa kunya og daghang duwaan parehas ni Aiza. O sa may mo palabihon? Si mama o ang duwaan? Ako, sultihan kadig ko gusto nga atos layo mo trabaho si mama. Kay mingahon man ko. Ako dili. Basta palitan lang kunya daghan si Nina sa mga sapatos ug mga duwaan parehas ni Aiza, di ra ko mingawon. Ay, ni mo amaya, uy. Ang sabi ka, uy, bata pa dyan ka. Unya, ako inon si mama nga moadto sa ko eskwela sa parehas sa eskwela ni Aiza. Aron murati kog dato. Hoy! Pasagod lapad ni mo! Murarag yung gagwa mga anak day. Ha? Dali ra kay kang naulian. Imong lawas bawa gyud maguba. Murarag yung gagwa maunsa. Mao ba ma? Salamat ha. Unsa kay ito imong istorya nako bahin sa ginikanan ni Aiza ma? Ay, nabaniog man ron ang pagduwa og kayo ni Pamela. Ha? Ang inahan ni Aiza? Na may nauli nga pag umangko ni Patricia ba nga didto sad magtrabaho sa Dubai. Og siya mao kunoy na nabits ubang mga maritisan ini atong purok nga nagduwa kuno tug kayo sa Pamela didto. Nakasugat man sad kuno og maabtik og nagkasabot mao nga ay makaluluoy gid unya nas Aizas umaabot kung magkabukingay na ng iyang mga ginikanan. Kay utrom sa dayang amahan nga stiteng na am sa day na iring-iring. Unsa? Na luoy lagi niya na sa Aiza. Ay, kinuo ko. Muna na'y resulta ng magtiayon nga maglagyo ay. Nara yun nas tao ma. Kadaghang magtiayon nga parehas nilang naglagyo ay. Pero nga nung milambo man hinon ang gugma sa usag-usa. Og nagmalipayon man sila sa panag-uban nilang balik. Sa tao ra gyud na nga huyang kaayo ma. Magpadaog bas tentasyon ba? Pero abi nimo, mas bentahan na lang lagi yun. Nga dili na lang yun magpalayo. Aron kalikayan ang tentasyon. Kikuto agog kas layo god. Unya na asay mga laki o babay nga masugatan nga utrong maninintal o pulos uhaw. Aw, guba gyud. Ato na lang iampo ma. Nga makamatas ka matuuran ng mga tauhana. Nga pulos na sila dunay mga obligasyon. Maong maglikay unta na lang sila sa pagpakasa. Na matabang pagkahana o nakagamot ng mga pagbati. Dili makasupak ang tao kung ang Ginoo ay magbuot ma. Aw, hinaot pa. Gabi inasan. Mao. Pagkadali, ragyong ng labay sa mga adlaw. Pilahay pa lang gani kang miabot ang kinabuhi dong. Nga gamay pa kaayo. Pero karon tanawa, teenager ka na. Sa di madugay, muhingkod na sa unya ka. Ug sa dili lang unya mahibaw-an, imo na unya kong ingnon nga mamay na ka kay magminyo na ka. Simba ko ka maoy. Ha? Mamay gyud. Ni kinsa. Oh, sa babae nga imo unyang makatunan sa paghikog ma. O gusto nga himuong asawa. Ha? Agoy! Mapriso gyud ka man. Ha?
Kalahi anak ma. Uy, lahi rigid ma. Unsa? Ay, babae ba sa uy? Mama, uy, cruel kay ka ma. Ay. You're Unsa so bang- mean. Ay, naku, sorry. Mama, Nalimot man ko. uy. Uy, sorry, uy. Uy, kaso ma, uy. Saon taman. Nga, kanang, ang kalimot, wam dyan nagahom. Excuse ra ka ma. Excuse. Nak, gwapo ba kay ka? Maong ingnon ko nimo. Gaanugon kung dili ko magpakalalaki. Sagdi lang ma. Suwayin ako sa pagkontrol ang akong kaugalingon. Iampo lang ko sa Ginoo. Nak, bisag unsa ka pa, mahalon tagit ka. Ug dili mausab ang maong pagmahal, nak. Thank you, ma. Thank you. Love you, nak. Love you too very, very much, ma. Maong, mubahos gyud ko. Ha? Mubaws? Jared! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!